Simple. Ugma ba? Kuyog ta ha. Duwa man ta tago-tago. Tago-tago? Gigi! Tago-tago! Taugma! Tago-tago lagi ka ugma. Mau sayo kag mata ha. Gigi! Oo, simple! Gigi! Ate mo sa ka. Very good. Mantikaan ka ugmang udlan. Jinjin? Jinjin? Na? Duk ka! Parang Jinjin! Oy, simple! Magduwa maghata. Sige na. Dua ta, simple? Duwa. Gigi! Asa man sa dua? Kuyog ta. Gisip ta, dua ta. Banding-banding man ta. Asa na, banding. Kanang magkuyog kang duhagod nga. Na happy kay ta. Tawa ta, anak katawa. Tawa ka. Duduwat na simple na niya. Duduwa may simple. Banding. Dali, dali. Ali. Asa man ta simple? Magtago-tago ta. Hago man ka. Ya, pangita ako maayo nga. Sibaw man ka kang ihap. Sabaw, Jinjin, oy. Sibaw? Na, 1 to 50. 1 to, ana. Oh. 150. Ana, Jinjin. Oh, tago, Jinjin, tago. Para dili. Para makakita ka na ko ba niya? Jinjin, hago. Ikaw, hago dito. Oh, ako tago. Ikaw, pangita ha. Oh, Gigi. Tili. Oh. Gigi. Ayaw. Ato layo, ha. Dili lagi ko at tulayo. Gigi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ugang mga bangis na mananap, dinhi mo kunis-kunis ang retarded. Goodbye, retarded. Good riddance. Manaihap, Jinjin! Kita ni mo, Jinjin, la! Bantay ka, Simple mo! Simple! Awa, sakpan ka, Jinjin! Simple! Simple! Simple, asa man siya, oy! Simple! Laktaw na yung simple! Jinjin na usa dali! Simple! Laktaw man ka na yun! Biyaan lang ni mo, Jinjin, oy! Simple! Asa da, simple, oy! Simple! Wata, Jinjin, oy! Paak na lang, Jinjin! Gatol man! Oy, gatol! Simple! Asa man, Simple, oy! Ay, naunsa bang nautuhan hinoon kong mata? Mama, o yung sa udto ba? Alas 7 pero bunta.
Ay, ang unang biyahe mo doon ka, ang buot na akong sakyan. Ma, sayo pa kayong ibiyahe, no? Kanang kadlawon tunog ba yan na? Karon may saktong ibiyahe. Manas mama, iyator pa ba na sa terminal? Ayaw Ano ka, na. ma? Ayaw na. Ha? Mag-commute naman ko. Ayaw maoy, ihatod tikas terminal. Kundi pala unta tungod kay daghan kay ko gimbuhaton dinhi, ihatod yung tikas sa probinsya. Ay, ambot sa ning mama, uy. Uli-uli pa mangyod. Sagdi lang, kung may makaatiman na dito, uglo na ko'y kasaligan sa pag-atiman sa atong bahay, mubalik ko, ang anin nagyud ko po yung uban ninyo. Pangandoy ko nga, dili nagyud ko mahilay akong jinjin. Og tumanon ko gyud ang akong pangandoy, alang kayo. Pangandoy nga unsa man, ma. Nga mahimong normal ang iyang pagkatao. Kanindot ka ma kung may tabo na. Malipay gid ni si Perla. Wish ko lang. Kantalita man ang imo? Dili ka ba hinuan malipay? Nga matuman ang akong pangandoy? Oh, nalipay man, ma. Pero ambot lang, og mahitabo ba na? Pana? Perla? Ado na po. Di na. Sige ma, muna to sa skinan. Wala. Di na lang ko manamilit sa akong mga apo. Ayaw na lang, ma. Kay si Shane Pearl, alas 10 pa na mo mata. Si Jinjin, ambot nagbilagrong dugang mi mata ron. Perla? Dili pag day hingpit ang imong pasaylo namo ni anhing papa mo. Ano ba? Nakasulti ka man, ana, ma. Kaya wa ka pa man makadawat ng Jinjin. Perla? Mutuo lang ko nga gipasaylo na minimo si Hamin. Kun makakatuon ka na pagmahal kang Jinjin. Dito daw. Ma'am, mission accomplished. Kumusta Ma'am. naman sa loyo? Awa na ma'am, okay na ma'am. Limpyo na ang inyong partihan nandito. Ready na ang tanan. Ako laging dadan og tubig bugnaw mga tao baka gipang uhaw. Sa'yo ako na yung gilantihan. Ngit-ngit pa man ganito ma'am nga nagsugod na mig panglimpyo. Kaya aron paspasan bang mahuman dayon. Ma'am, mingawa gud ma'am. Ay, wa pang mata si Jinjin og si Shane Pearl. Unya si Vincent. Tuwa sa terminal, gihatod si mama. Madalikyat magid kuno sis ang kayamanan dito sa probinsya. Og, oy, Dondon. Ikaw na may bawa ng mga gipangsuhulan nato, ha? Giduka ko. Sa pahimusla na ako, agoy klase ron. Okay ma'am, ako rin may bawa ma'am. Mubalik sa karon dito kay ako mutong hatdan og bugnaw kay tubig bang na nagtrabaho dito ba kay baw nakainit kay panahon ug giuhaw gitong maayo sila ma'am. Sige. Ikaw rin bahala kay... Huway una ko. Sige ma'am. Walay sukod, mapailubon ug matuod, gihatag mo sa kalumog, luyo sa mga pagkulang ko, bisan pa magmasalay po kapasayloan akong naangkon, ako na wala ug ihilat
mo